ikaw raywa ka sagap nining balita nga trending man gani ni. May gugmaon among Dios, salamat kayo sa gayon mong gihatag kanamo. Nga nakahimo kami sa among sermon series karon, magasugod gayod aning mga takna. O kapag hinaot kami amahan, nga panalanginan nimo karong gabi, hangtod nga muhuman kini. O nagangyo kami sa gahom sa balang espiritu, nga mo'y mobisita sa matag usa labi na sa mga tao na ginahanglan ni ini nga mensahe. Pukawa sila amahan, tanduga sila. Apan labaw sa tanan, nagaampo ako alang sa akong kaugalingon. Ako sa kamakasala, dagag mga kaluyahon, o nanginanglan ko amahan sa imong paggiya. Hinaot, ikaw makigsulti ka namo, pinaagi sa imong gipili karon nga magabatbat sa mensahe. Apan amahan, ayo tuguti nga among tawhanon nga mga una-una, ang among igasulti nga sa among kaigsuunan. Kundi naghangyo kami nga inspire ni mo muna-una og kasing-kasing aron ang mugawas ni ini nga baba ang imo lamang nga pulong. Pasaylo kami sa among mga sala, among giampo ni tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay mga kaigsuunan. So ang topiko na to karong gabi, ako ni giuluhan mga kaigsuunan og a walk to remember. Now, nindot kayo ni kay usa ka ni kasugilanon mga kaigsuunan sa balaang kasulatan nga kundi dili gayud ka ni hikalimtan sa duha ka tawo nga kung diin nakauban nila si Ginoong Hesus atong panahona sa ilang pagpanlakaw, pagkaanindot mga kaigsuunan. Now, I'm not talking of the Jesus nga kanang kanunay nga kauban nato karon. I'm talking about Jesus during the time nga kung diin mahikap ginila ang atong Ginoo nga nagpakatawo. What a wonderful experience is that. A walk to remember. Ma-remember gini mga kaigsuunan kay bisag ikaw ug ako kaagi po nato ni sa atong kinabuhi mo nang makarelate ni ini. Ug kani nga sugilanon mga kaigsuunan makita kani sa Lucas 24 ug pagasugdan nato kani sa mga leksyon nga kung diin gipanghinaot ko nga mao kani ang mahimo nato nga ma-achieve sa ato nga pagtuon karon. Una, nga ang pulong sa Dios atong masabtan nga magapadayag kanato kung unsa ang mahitabo sa umalabot. Nga masabtan unta nato ni mga kaigsuunan nga kung gusto kita masayod kung sa'y mahitabo sa unahan, mubasa kita sa balaang kasulatan. Dili lang nga magtanaw-tanaw ra tag YouTube o unsa baka nga mga balasahon mga kaigsuunan nga makahatag kanato og ideya unsay mahitabo sa unahan, nga posible makahatag kanatong kahadlok o kabalaka. Ang ikaduha ganing katuyuan ini nga kung kita masayod nas kamatuuran, mausab gayod ang atong panglantaw sa kinabuhi. No, mausab gyud mga kaigsuunan. No, ang pulong sa Dios maghatag kanatong kahayag ug labaw sa tanan makapabag-o sa atong kinabuhi. Ang sugilanon nga akong gisulti ninyo, mahitungod kani sa duha ka tawo nga kung diin sa mga Biblia mga kaigsuunan inyong mabasahan nga ang uluhan ni ini nga sugilanon is the walk to Emmaus sa in English pa o ang dalan pa Emmaus. Nasayod na mo kung sa inhitabo ni ini. Now, dili na tingali nga ihatag pa na kong background, no? Maybe a little bit of it. Now, nasayod mo kaning duha ka tawo. Grabe ka magulanon mga kaigsuunan. Samtang sila mipauli sa Emmaus gikan sa Jerusalem kay ang nahitabo manggod anak nga weekend nawala ang ilang paglaom. Kay si Ginoong Hesus nga ilang gilauman mga kaigsuunan, nga mo'y muhawas sa ilang mga kalisdanan, mo'y makaluwas kanila sa ilang sitwasyon nga kung diin napuno sa kabalakaw, napuno sa kaulaw, namatay si Ginoong Hesus mga kaigsuunan. O gani, adlaw nga Domingo na, I believe adlaw gini nga Domingo, no, nga kung diin si Ginoong Hesus nabanhaw na siya atong panahona. So pagbasahon natong Lucas 24 mga kaigsuunan o kani nga una nga gutlo ni ini gitawag nako ning mga disappointed disciples. Og masayra nato unsay hinungdan mga kaigsuunan sa ilang disappointments. Now, sumala sa bersikulo 15 ug 17 nag-ingon, samtang nagsultihay sila, miduol si Hesus og mikuyog kanila. So, samtang sila gabaklay sa dalan, kalit lang ni buto si Ginoong Hesus o niya ni uban kanila. Nakita nila siya, apan, kanitiman ininyo ni, wala sila makaila kaniya. Unya, miingon si Hesus kanila,
unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo. Now, ingon pa gani nako, timan-in ninyo ning nag-ingon mga kaigsuon nga wala sila makaila kaniya. Now, kani nga mga tawo, mga tinun-an pud ni Hesus. Mga sumusunod niya ni. Ug tungod kay dito sila sa Jerusalem gikan, nagtuog gyud ko mga kaigsuonan nga sa tanang panahon sa pagministry ni Hesus dito, uban-uban gining mga tawhana. Gani grabe gid lang kaguol. Sa panahon nga si Hesus namatay og gilubong, kay wa pa man sila nasayod sa initabo kaniya. Kang Hesus nga nabanhaw naman di ay siya ng adlaw mga kaigsuonan. Pero timan-in ninyo, akong balikon, wala gid sila makaila mga kaigsuonan. Samtang sila naglakaw-lakaw, wag sila kabantay. Ako gani kaniadto nakapangutana ko na usab ba ang dagway ni Hesus mga kaigsuonan sa panahon nga nanlakaw sila? Or basin ang kaning gihuna-huna nako karon mauni ang ilang sitwasyon mga kaigsuonan kay ang unang leksyon gyud nga akong nakuha ani nga sometimes kung naata sa kasakit o kanang sa kasakit na to disappointed ta, sometimes pain and disappointment blind our spiritual eyes that we can't see Jesus in our side. Ingana ang nahitabo kanila. Sa akong panglantaw, ingana ang nahitabo. Samtang sila nagalakaw, kailagod sila kang Hesus, unsay dagway ni Hesus, pero sa panahon nga gitaparan sila ni Hesus, wala sila makaila mga kaigsuonan. Doon na una ko nga tingali ang rason ni ini kay the last time nga nakita nila si Hesus, napuno siya og samad mga kaigsuonan. Makaluluoy ang dagway ni Hesus. Nagkadugo si Hesus, nakita ko nila nga gisulod si Hesus ngadto sa lubnganan. So naitabo mga kaigsuonan, nakita nila ang nabanhaw nga lawas ni Hesus. So wala gid ni santop silang una-una nga si Jesus kato kay ngano man lahi ra gyud no sa ilang nakita atong mga niaging adlaw. Tingali maunay usa ka rason, pero akong balikon mga kaigsuonan, mauni ang gihuna-huna nako nga makarelate ang tanan na sa panahon sa atong mga kasakit, sa panahon nga kung diin na disappointa o na discourage ta mga kaigsuonan, matabunan usahay ang atong espirituhanon nga panglantaw, nga dili na to mabati o dili na to makita, nga mauni nga panahon di ay nga grabe kaduol, grabe ka suod si Hesus kanato. Kay usahay manggod, ma-focus ta sa itong mga kasakit, mga kaigsuonan. Nga makalimuta, nga gamhanan ng atong Dios. Usahay tungod sa mga kadiskuryos sa kinabuhi, mawad-an ta og paglaom. Balikon ako, kay usay makalimot, magod ta kung sa kagamhanan natong Dios. Ingon pa gani sa usa ka magsusulting, ako nadunggan one time ni ingon siya. Wala gitay duda nga ang Dios na higugma kanato. Pero usahay daw, aduna tay pagduha-duha sa iyang mga plano sa atong kinabuhi. Mao day hinungdan nga magulanon ta usahay kay maingon ta nga nagatuot as tong Ginoo. Pero gani ang mga sitwasyon sa atong kinabuhi wala na maingon na to nga wala na nauyon sa atong mga panguna-una o sa atong expectations. Makaingon ta nga wa na tagiubanan sa atong Ginoo. Mao nang pasalig sa Dios kanato mga kaigsuonan nga sa panahon sa atong mga kasakit, maunay panahon nga labing duol siya kanato. Gani mga kaigsuonan ang nahitabo, padayon ta. Sa versikulo 18, mihunong sila nga subo ang panagway. Ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas, nangutana sa kang Jesus, ingon pa niya, ikaw ra siguro'y bisita sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto? Ni ining pipila ka adlaw nga milabay? So, ingon pa niya, ikaw rin mo na kabaluan eh. Kay, kabalo naman mo mga kaigsuunan, daghan kay mga tao nagtapok atong panahona. Kani nga, ingon pa niya, kung sa ato pa sa sinultian pa nato, ikaw raywa ka, sagap nining balita nga, trending man gani ni. May ingon pa gani siya nga, viral man gani ni. Nga kung diin si Jesus Christ, ingon pa niya, mauni ang nahitabo kaniya, kung padayonon mga kaison sa iyang gisulti. Niingon sa versikulo 19-20. Akay nangutana si Hesus, unsang mga hitabua? Nangutana siya. Kanya nitubag dayon sila mga kaigsuunan, ang nahitabo kang Jesus nga Nazareton, og siya
usa siya ka propeta nga gamhanang sa pulong ug sa buhat at tubangan sa Dios ug sa tanang mga tao ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga pangulo mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa cross. Tan-awan ninyo mga kaigsuunan ang ilang disappointment. Kay kung imo bang i-analisa ron ang ilang gipang istorya, ay gamhanan gini nga tao, gamhanan nga propeta gilang paglantaw og naagid kanunay kani mga Israelino naagid kanunay sa mga propeta ang ilang pagsalig mga kaigsunan kay representante man lagi sa Dios. Yung propeta ni gamhanan ni sa pulong ug sa buhat na sahid na takon sa gipanghimo ni Jesus. Kinsa may dili madani ug musalig niya mga kaigsunan. So ingon pa niya ang nahitabo hinoon gitugyan sa ngadtos mga pangulo. Unya, gilansang siya dito sa cross ato pa namatay si Jesus mga kaigsunan. Wala ilang gipasabot. Unya, gisumpayan nila mga kaigsunan sa versikulo 21 nga mao ning importante kayo nga itong mabasahan. Ingon pa gani niya mga kaigsunan. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Now, tanawan ninyo mga kaigsunan, unsay hinungdan sa disappointment ani nga mga tao, unsay hinungdan sa ilang kasakit mauni mga kaigsunan. Kay ilang expectation lagi nga si Jesus Christ maoy muluwas daw sa Israel kay kung ato pang sabton ang ilang manguhuna-huna kaniadto nga si Jesus ang ilang balikon ako expectations nila kang Jesus nga kung diin pagatukuron ni Jesus og balik ang gingharian sa Israel. Mao bitaw ng kanunay nimo nga mabasahan sa Biblia nga ang uban mo ingon Jesus Christ of Nazareth, pero na isumpay sa uban Son of David ingon pa nila. Pasabot nga naa siya sa linyada sa royal blood mga kaigsuunan ni David. So nag-expected sila nga si Jesus mga kaigsuunan mulingkod siyang trono. Isip nga usa ka hari sa naandan nila mga kaigsuunan nga kagamhanan nga mao ang anaa sa yuta. So ang ilang una-una gyud nga abot ang panahon nga kaning Roma nga mo'y nagulipon kanamo. Amo gining pildihon. Basta si Jesus lang ang among makauban. Basta ideklara niya yung kaugalingon nga hari. Sure win na gini. Kay nga naman, tungkol kay nakita nila kung sa kagamhanan si Jesus. Dili lang maayo manulte ug manudlo. Nakita nilang mga mirakulo, mga kaigsuunan. Kay tinuod kung buto na unaon, kung makigubat sila og si Jesus ang ilang hari, mao'y gadumala nila, mao'y sa unahan mga kaigsuunan nila, no? Di sila mahadlok. Kay nga naman, nakita man nila. Walay gutom. Kay bisan pa ganitong 5 ka tinapay, 2 ka isda, gipadaghan magani ni Jesus. Dili po sila mabalakaw mga samaran sila, bisan pag mga matay sa gira. Kay nga naman, kay nakita man nila giun sa pag-ayo ni Jesus sa mga masakiton, o giun sa niya pagbanhaw ang mga minatay. Di igid sila mapildi, mao'y huna-huna nila mga kaigsuunan. Pero tanawan ninyo, unsay hitabo ni ini. Unya mingon si Jesus kanila. Mao ni siya ang reply ni Jesus kanila mga kaigsuunan. Ingon pa niya, mao na yung pagka-translate mga kaigsuunan binisaya ha. Ingon pa, pagkabuang gayud ninyo. Foolish, ingon pa ni Jesus. Pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta, dili ba kinahanglan nga mag-antos ang Mesiyas ni ining mga butanga ug unya musulod sa iyang himaya? Sa ato pa mga kaigsuunan, ang gipasabot ni Jesus pagkaminos gid sa inyong pagtuwakin mo kasabot niini. Ingon pa ni unsa gisulti sa mga propeta? Wa ba day mo kabasa? Wa day mo kadungog niini? Nga kinanglan ang Mesiyas muantos usa ay hakpas siya musulod sa iyang himaya. Kay maulagi ni mga kaigsuunan, kay ang gi-expect niini nga mga tawo dili mao ang gisulti sa balaang kasulatan. Ang gi-expect nining mga tao, dili mao ang plano sa Dios. Og sultian ako mo mga kaigsuunan, ang sayop nato nga pagsabot, no? Sa pulong sa Dios, akong gibutang dire. A wrong understanding of the scriptures lead to disappointment and discouragement.
Mao gini ang mahitabo mga kaigsunan. Basta gani sayop ang atong pagsabot sa pulong sa Dios, it's either nga dili mao atong pagka-interpret or it's either nga dili ta gusto mutan-aw sa kamatuoran kay mamili lang gyud ta sa pulong sa Ginoo nga kanang muuyon ra sa atong gusto. Ma-disappoint ra gyud ta ug ma-discourage kay ngano man ang pulong sa Dios mga kaigsoon matuman gayod kana. So kung lahi ang imong hunahuna kay naa kay gusto mga kaigsunan nga mahitabo nga dili man mao ang plano sa Dios, mapildi gid ka mga kaigsunan sa imong pagpangalagad. Gani tambag diretso ni nga kung mubasa gani ta sa balang kasulatan mga kaigsunan ni ampo ginatong pagsabot og labaw sa tanan ang pagdawat niini. Og nahitabo mga kaigsunan ingon pa sa bersikulo 27. Og gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan. Sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moses, hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. So, ang naitabo mga kaigsuunan, gisaysayan sila ni Ginesus. Kung unsa may gisulti sa pulong dito nga, ang pagkasulti ni Ginesus is ang mga sinulat dito ni Moses, no? Kabalo naman ta ang Pentateuch, gikan sa Genesis, paingon sa Deuteronomio, unya ingon day niya ang mga sinulat usab sa mga propeta. Ug nasayod na kinsa ng mga propeta sa Biblia nga dunay mga sinulat. Sa ato ba ang tibuok kasulatan gyud mga kaigsuonan, no? Nga kung diin gibasa og akong balikon mga kaigsuonan ang giingon pagani unsay gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod sa mahitungod kaniya mga kaigsuonan. Mao bitaw ni ang akong kanunay nga ginapasabot sa mga kaigsuonan. Na kung magtuuntas pulong sa Dios. Gikan sa Genesis paingon dito sa pinadayag. Dili ginato hikalimtan mga kaigsuonan nga wala tay laing tuyo ni ana nga mailhan nato kundi mailhan nato ang atong manluluwas. Mas mailhan nato si Ginesus. Mas masuod ta kaniya mga kaigsuonan. Maoy katuyuan ni ini nga nagabasa ta sa balaang kasulatan. Mas hayod ta sa kamatuuran. Matagaan tagpaglaom. Mao lang ni. Kung tanaw nimo positibo ang tanang butang mga kaigsuonan nga mahimo na tong katuyuan. Nganong gabasa ta sa balaang kasulatan. Dili mga kaigsuonan nga gabasa ta sa balaang kasulatan aron mangita tag hingagiban mga kaigsuonan o pang murag pang puspos nga bersikulo nga ibunal nato sa laing tawo. Pabitaw na mga kaigsuonan ako personally, di ko ganahan aning makigdiskurso sa mga tao may tungod sa Biblia nga ang katuyuan bitaw namo mga kaigsuonan is magtinirahay kana bitaw idea nga pasabot na ko nimo nga ako mas nasayod ikumpara sa imo. Now, I'm not talking about Bible study or Bible discussion mga kaigsuonan nga kung diin parihas tang nangita gyud sa kamatuoran nga bisag sakit mga kaigsuon nasakitan ta dili tungod kay nainsultuhan ta sakit mga kaigsuonan ang atong gibati pagkabasa kay ngano man ang atong kinabuhi gibadlong sa balaang kasulatan. Pabitaw kanunay na kong gisulting, ayaw gyud gamita ang mga bersikulo para makapanginsulto ka sa uban. Ayaw gamita ang Biblia mga kaigsuonan aron na kay ipuspos sa uban para ipasabot ra gyud nga mas bright ka ikumpara sa ila. Kaya ang katuyuan mga kaigsuonan nga gatuon ta sa pulong sa Dios, mas mailhan nato atong Ginoo. Masayod ta sa iyang mga saad kanato, masayod ta kun sa iyang mga plano sa atong kinabuhi kun sa mahitabo aning kalibutana. Kaya ang balaang kasulatan mga kaigsuonan naghatag og paglaom ngadto sa mga nadiskuryo sa kinabuhi. O tinuod mo badlong usab sa mga badlungon mga kaigsuonan. Pero wala na laing tuyo ni ini. Luwason ang iyang katawhan. Luwason ang kutob sa mutuo mga kaigsuonan. Ug mao kani ang gisaysay ni Ginesus kanila. Gipasabot kanila mga kaigsuonan mahitungod sa iyang kaugalingon. Gani mga kaigsuonan akong balikon. Kung sakto lang gyud ta og pagsabot sa pulong sa Dios, aduna gay paglaom sa atong kasing-kasing. Di gyud ta madiskuryo aning kalibutan. Nasayod naman ta ning kalibutan. Daghan na kay tawo nga nawad-an og paglaom. Kay kinsa man po'y makaagwanta ning kalibutan nga
Dili mahuman-human ang problema mga kaigsuunan. Mahuman ang usa ka problema, na expect na gid ka nga naa na po'y musunod. Wala gyud maingon nato nga komportable nga pagkinabuhi diri sa kalibutan. Anaalay mga tao nga bisan nagkalisod, di gyud mawala ang ilang paglaom. Tungod kay aduna sila'y pagtuo ngadto sa atong Dios. Kay nganuman naa may gisaysay ang balaang kasulatan. Gani mga kaigsuunan mo ambak sa taugbalik mga kaigsuunan sa Lucas 21 nga kung diin mabasahan nato dire ang gitawag natong mga signs of the end. Unsa man ang mahitabo sa kaulahing panahunan. Nganong ako ning gisulti ninyo? Kay ngano man ang mga panghitabo magud sa kalibutan karon baka diskuryo. Pero kabalo ba mo mga kaigsuunan nga way before in the time of Jesus. Iya nadaan ni nga gisulti kanato nga mahitabo ning mga butanga. Ingon pa sa Lucas 21 bersikulo 10 ug 11. Ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod. Ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitaboon niya ang makalilisang nga mga linog, gutom ug kamatay sa laing-laing dapit. Ingon man ang makahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Tan-awan ninyo mga kaigsuunan. Si Jesus nagpasayod na gid kanato nga makalilisang gyud ang mahitabo sa kaulahing mga panahunan. Nagsumpay pagani sa mga kaigsuunan. Ingon pa niya, adunay unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan, kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinahonog sa mga dagkong balod sa dagat. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan kay ang mga gahom sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Dili na ko ma-imagine mga kaigsuunan kung saan no? Nga kaning ingon pa niya, ang gahom sa kawanangan mutipas naman sa ilang naandan nga agianan. Kuyaw mga kaigsuunan. Ambot og naka-experience sa taani, pero ingon pa din, mga kuyapan ang tao mga kaigsuunan tungod sa kalisang. Balik kini Jesus nga malisang gid ang tao pag abot sa panahon. Og kabalo ko mga kaigsuunan nga uban ka nato nakasinati na niini. Ang uban ka nato, naobserbahan na nato ni. Mutanaw kag balita sa TV, maminaw kag balita sa radyo mga kaigsuunan, malisang yud ka. Kay ngano man, musulod ang kakulba si mong kasing-kasing mga kaigsuunan. Kaya murang makaingon, kapit naman mahuman ning kalibutan. No? Pero ang nakanindot lang, makaingon gyud ko mga kaigsuunan, nga ang mga tawo nga nagabasa sa balaang kasulatan, o ang mga tawo nga adunay pagtuo sa Dios, dili gyud malisang mga kaigsoon. Nakadungog na ta sa mga gubat nga nagakaitabo karon sa kalibutan. No, ang latest karon nga nitabo karon sa gira mahitungod sa Hamas o Israel mga kaigsuonan. Pero naa pang kapadayon nga gira sa Ukraine o between Ukraine and Russia. No, naapoy mga gira karon, mga civil wars nga nagakaitabo. I think sa Sudan naapagyapon, I think naa magani sa Myanmar, no, bisan sa Mexico tingali, bisan asa nga dapit mga kaigsuunan aduna gyoy mga pagbinayluay bitaw og mga missiles, mga bala nga kundi daghan kay mga inosente mga kaigsuunan ang nangadamay. Gani mahadlok gid ang tawo karon kay kani karon mga nagagira, pakulbaan sila mga kaigsuunan kay may mga nuclear weapons na baya mga kanasuran. Nangandam na gid baya sila mga kaigsuunan kung unsay posible nga mahitabo. Mo nakulbaan ang tawo karon basi mag World War III na. Bisan ako gani mga kaigsuunan una ko nga basi mag World War III na no. Adunay gira dito sa Middle East, ug basi mo gira po diri sa Southeast Asia mga kaigsuunan, ug kung asa na pud nga bubuto ang magira, possible gani I don't know kung say nagakitabo sa India ug China karon kay naaman pud ni sila mga kagubot sa ilang borders mga kaigsuunan. Naapoy India ug Pakistan possible, no? Daghan kayo China and Taiwan kabalo naman ta ani mga kaigsuunan, no? Ang nagakaitabo karon sa unsa ganini kanang ginatawag natong South China Sea ba na, no? Ang ginatawag nato Philippine Sea, no? Naadiha. So kuyaw mga kaigsuunan, dili lamang nga aktual nga gira nagakaitabo ron, adunay mga hungihong mga kaigsuunan sa posible nga gubat, dako nga gubat nga mahitabo. Ingon na gid Jesus na adunay mga linog nga mahitabo.
adunay kagutom mga kaigsuunan nga mahitabo. Gani kaning kagutom dugay na ni nga problema, labi na resulta sa gira mga kaigsuunan. Pag adunay gira, adunay gyoy kagutom nga mahitabo, kanang di na ako ma-imagine ni mga kaigsuunan. Bisan kita diri sa Pilipinas nakaagi man tani, no? Nakaagi man ko tong bata pa ko tong gitawag nga El Nino mga kaigsuunan. Nga kung diin maglinya ang mga tao, alas 4 sa kaadlawon maoy pag-start mga kaigsuunan og distribute sa bugas, dili nga distribute libre. Imo pag yung paliton mga kaigsuunan, pero unsa nga bugas, NFA nga bugas, nga kundi atong panahon na baho-baho mga kaigsuunan nga bugas. Kay ngano man, kay wala na'y bakaon ang mga tao. Pero kanang panghitabo nga kitang tanan makarelate, kabalo na taon sa inikitabo mga kaigsuunan in 2020, no? Pag-igo gid sa COVID. Grabe gito mga kaigsuunan, nakahatag tong kalisang sa mga tao. Nagtuo gani ko, ganay mga tao nga wala na matay tungod sa pag-invade sa virus silang lawas. Tingali ang uban ato, nangamatay tungod sa kaguulog, sa ka-stress mga kaigsuunan. Tungod sa, makaimong kawagi paglaom mga kaigsuunan, mura bitaw very bleak na gyud ang future atong panahona. Pero pasalamat ang nakalingkawas ta anak mga kaigsuunan. Pero bisan pa gani sa mga simbahan kung muwali ko niini, ako silang gipangutana nga, nalisang ba mo aning COVID? Pila may namatay sa COVID? Mga almost 2 million tingali. I don't know kung pila. Pero ingon ako, wala lang ni ikumpara sa nahitabo kaniadto. Dili lang ni ang pandemic nga nahitabo sa kalibutan. Daghan pang pandemic nga nahitabo. Natay gitawag nga Spanish flu. Natay nadunggan ako kaniadto. Nabasahan ako mga kaigsuunan. May tungod sa gitawag nga unsa ganini ganang bubonic plague mga kaigsuunan. The Black Death. Nga kung diin ambot kung sakto tong akong na nabasahan nga mga 80% sa population sa Europe, mga kaigsuunan ang nangamatay. I don't know kung nga na yun, but millions and millions of people died, no, because of these viruses nga mga giingon ni Jesus nga adunay kamatay nga may tabo. So naan na daan. Mo nang mangutana ko sa isa mga kaigsuunan nga naaba ang COVID sa Biblia, gisulti ba daan nga naay COVID nga may tabo? Yun ako naa. Pestilence ang tawag sa in English. Dili gyud COVID ang kay lain man nagpangalan na ning mga viruses. Pero ang kamatay mga kaigsuunan nahitabo gina. Pero sultian ako mo pagbalik nga kung aduna may tawo nga wala gyud na lisang mga kaigsuunan niining mga panghitabo. Katong mga tawo nga nagbasa sa pulong sa Dios. Pagbasa nila sa Lucas 21, kabalo na sila daan mga kaigsuunan mahitabo gid ining mga butanga. Kay gisulti na daan ni Ginoong Hesus. Iya na daan nga gisaysay kanato. Pero ang pangutana, malisang bata niini, adunay tambag ang atong Ginoo mga kaigsuunan, aduna gid say gisulti kanatong may maghahatag natong paglaom sa bersikulo 27. I think 27 and 28 ni. Nagingon siya, unya mutungha ang anak sa tao. Muabot siya nga gamhanan og mahibayaon diha sa panganod. Bersikulo 28 nagingon, inigsugod nagkahitabo ni ining mga butanga. Gira mana, linog mana, kagutom mana, kamatay mana, ug aduna pay mga pagpangilad sa kaaway nga may tabo, mga mini nga Kristog, mga mini nga propeta nga moabot nga muilad sa mga tao, makita gani na nato ni nga nagkagubot na mga kaigsuunan. Ingon ni Ginesos, tindog og hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Pagkanindot mga kaigsuunan. Wala man nag-ingon si Ginesos nga mahitabo ni. Magkuan na mo, sugod na gid mo ani og ratol. Dili na mao giingon ni Ginesos. Ang ingon pa niya, makita gani ninyo ni mga panghitabo kung madiskuryo man ang uban nga walay paglaom. Kamo nga nagabasa sa balaang kasulatan, kamo nga adunay pagtuo sa Dios, kamo nga adunay pagtagad sa mga warnings gigihatag ni Ginesos kanato, o kamo nga adunay pagtagad sa mga talambagan sa atong Ginoo. Ingon pa niya, tindog og hangad kamo. Ingon pa niya, ayaw mo loko diha sa kadiskuryo, tindog. Ayaw mo duko-duko sa kaulaw, sa kahadlok. Hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Pagkanindot mga kaigsuunan. Gani, mubalik ta sa sugilanon dito sa Lucas 24. Human nga gisaysay ni Ginesos nga, mao kani ang insakto nga interpretation kay mao gini ang mahitabo. Yung pa niya,
Na-empowered yun ang mga disciples, mga kaigsuonan. Kay siyempre, nagbaklay sila ni abot na gid sila sa Emmaus, nananghid si Jesus nga mulakaw nako. Pero kay mga hospitable man nga mga tao, pa rin dili mahimo nga mulakaw dahil ka manihapon no sa ta. So sumala sa versikulo 30 ug 31, mga kaigsuonan, sa ilanang pagpanihapon, gikuha niya ang pan o gipanalanginan kini. Unya, gipikas-pikas o gihatag kanila. Ingon dayon, diha-diha, nabuka ang ilang mga mata, og nakailas sila kaniya, apan nahanaw siya. So nahitabo, mga kaigsunan, nga samtang sila nanihapon dito, tingali sila tulo dito, no, nagsugod na si Jesus nga kundi gikuha na niyang pan, o gipikas-pikas niya. Pagkanindot nga analogy, mga kaigsunan. Diba, ang pulong sa Dios, mura nagbawa na maingon na ito, manay tinapay sa kinabuhi sa tao. Ang pulong sa Dios, gipikas-pikas sa Ginoo sa ato paggibahin-bahin niya, kanabang matulon ra nato, mga kaigsuonan, kay katong pag Bible study ni Jesus kanila. Kanindot yung Bible study, no? Sa tagalakaw sila sa dalat. No? Di na kinanglan nga mo abli pa si Jesus og scroll atong panahon na. No? Kay suwito gid siya sa Biblia. Pero mura to gapikas-pikas sa tinapay sa Ginoo, mga kaigsunan, nga mo'y gipanghatag kanila human to, mga kaigsunan, nga nahitabo sa panihapon, naablihan na ilang mata pagtanaw nila. Si Ginoo man da ito ilang nakauban, abot pila ka oras to sila nga nagbaklay, mga kaigsunan, Bible study, pertitingaling dugaya. Gabi to kataas nga Bible study. Kaya nga naman, ang kanigong Jerusalem paingon sa Emmaus, mga 12 kilometros guna. So pila ka oras nang pinakapaspas nga lakaw sa tao, isa ka oras is mga 4 kilometros, mga kaigsuonan. So makaingon ta tingali nga pila to, mga 3 ka oras lang binaklay, no? Istorya sila kauban ni Jesus. Pagkapikas-pikas na abligid lang mga mata, mga kaigsuonan, og nakailan na sila sa atong Ginoo. Pero kalit lag kahanaw si Jesus, mao ni ang nakalindot kay ingon sa bersikulo 32, mga kaigsuonan. Nag-ingnanay sila. Dili ba ingon sa may kalayo nga nagadilaab sa atong kasing-kasing. Sa dihang nagsulti siya og nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan. Pagkanindot, mga kisulag, ingon gud sila nga kanabang kasing-kasing nga nagadilaab. Mo ni ilang gipasabot, no? Kanabang napuno taks kadasig mo. Ambot tong nasabtan ba ninyo ni mga kaigsoon? Ako personally, no, nakasabot ko kanang nabitoy panahon nga murag sa imong kasing-kasing bitaw na puno sa kadasig mo kapanginit ang imong dugan, no? Gani, it's just a way of saying, mga kaigsunan, nga napuno sila sa kadasig sabtang sila naminaw kang Jesus sa iyang mga pulong. So kung balikon, ang pulong sa Dios makapadasig na to, mga kaigsunan, dili makapaluya, no? Kung masaysayan ta or masabta nato, kung unsa ang kamatuoran, makapadasig na to, mga kaigsunan. Nga pala, murag dilaab ang atong kasing-kasing. Parehas na sila. Samtang naminaw sila kang Ginesos. Ang ilang nabatnan, ang kadasig, mga kaigsunan. Pagkaanindot, kay mao kani ang mahimo nga pagbati o eksperyensya sa usa ka tawo, mga kaigsunan, nga tinud-anay nga nagatuon sa pulong sa Dios. Mao ni ang pagbati sa tawo nga nakasabot sa kamatuoran. Mao ni ang ginahatod, mga kaigsunan, sa balaang kasulatan kanato. Kadasigon, kaisog, mawala atong kahadlok, kay mapuno ta sa pagtuo, mga kaigsunan, o pagsalig sa atong Dios. Gani, sa versikulo 33 nag-ingon, og nanindog sila dayon, og namalik sa Jerusalem, diin nakaplagan nila ang 11 katinunan, og ang uban pa nga nagkatigom. Pagkaanindot, mga kaigsunan. At tumatag na, ambot lang og nakapanihapon gito sila. Kay pagpikas-pikas, ambot og nakahungit pato sila, mga kaigsunan, sa mao nga tinapay. Pagkakita nila kang Ginesus dito, nawala si Ginesus. Ingon pa diyan, nanindog sila, mga kaigsunan, nibalik sa Jerusalem. O nagtuko nga gabiin na to, mga kaigsunan. Gabiin na. O niya, dili baya sayon ang pagbiyahe kaniadto or mayon panglakaw kaniadto, no? Kay daghan pug mga tulisan sa dalan. Wala ba yung mga street lights kaniadto? Sungit-ngit gyud, mga kaigsuunan. Pero nibalik yun sila dito. Di gyud mapugnan, mga kaigsuunan, ang ilang pagbati. Kinanglan gyud isulti ngadto sa uban kung unsa ang ilang nadunggan, unsa ilang nasabtan, o unsa ilang nakita, mga kaigsuunan, na eksperyensyahan atong mga panahona. Kauban kang Ginesus,
Nakita ba nato ni? Nga kung mabati nato nga duol si Hesus ka nato, makita nato ang iyang himaya mga kaigsuunan, kanabang masabtan nato ang mga plano sa Dios atong kinabuhi, then we learn about good news, maayong balita. Ug kaning maayong balita, mo'y makapadasig ka nato mga kaigsuunan nga igasulti ginato ni sa uban, wala nagapili og oras, wala na nagapili og adlaw mga kaigsuunan, wala na nagapili og lugar. Kay kabalo ba mo, mao gini kanunay akong ginasulti sa uban nga labi na sa atong mga missionaries, kay nagadumala man ko karon mga kaigsuunan sa atong 1,000 missionary movement. Natay mga missionaries gipang deploy diri sa atong union, no? Ilaw sa pagdumala sa atong mga youth directors o sa atong mga district leaders o of course sa atong mga kaiglesiyahanan. Ginaingnan ginako sila nga kung naa na ang pagbati kanato, nga kung diin kana bang naka-eksperyensya ta sa grasya sa Dios, na-eksperyensyahan ginato ang good news nga ginatawag, di kita mapugnan mga kaigsuunan, manglakaw gitag muwali sa maayong balita, ato yung ipahat sa uban, kaya dili gid makontain lang sa ato ang kalipay, gusto po nato ma-eksperyensyahan sa uban. Gani makaingon ko nga silang pagpanglakaw mga kaigsuunan, kung ngit-ngit manggaling to, murag wa na ngit-ngit man tingaling palibot ng panahona, pero naghatag nila og kahayag ug kadasigon ang pulong sa Dios. Ingon pa sa Salmo 119:105, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Sa mangit-ngit nga kalibutan, basta dinala nato mga kaigsuunan ang pulong sa Dios nga mo'y nagahatag og kahayag ngadto sa uban, pinaagi sa grasya sa atong Ginoo, pinaagi niining maayong balita, pinaagi ni ining suga mga kaigsuunan nga gaiwag ka nato, makaiwag usab sa uban. Di kita mahadlok mga kaigsuunan, magapanglakaw kita nga dinala nato ang kadasigon sa atong kasing-kasing, sa nagadilaab nato nga kasing-kasing. Mao bitaw nga daghan kay mga kaigsuunan nga naga-missionaries. Kana bitaw matingala lang ka nga imong kauban sa iglesia kalit lang desisyon nga mag-missionary. Matingala lang ka imong classmate nagdesisyon na pag-missionary. Matingala lang ka nga na kay co-worker nga niundang usa sa pagpanrabaho nganong nag-intra man sa missionary work, usay dili nato sila masabtan mga kaigsuunan. Na mga naga-intra sa SULADS, naga-intra sa 1000mm, naga-intra sa literature ministry, na naga-intra mga kaigsuunan sa media ministry, na naga-intra sa PFM, na nag-join sa tawag na to kaniadto nga AVS mga kaigsuunan, Adventist Volunteer Services. I think naanay Vivid Faith na karon ang tawag mga kaigsuunan. Naay muintra gyud sa buluhaton sa pagpangbalay-balay para sa pag-Bible study. Naay gusto sila nga magbuhat sa buluhaton sa Dios, isip nga mga lay workers, mga Bible workers. Matingala ta nga nung may mga tao nga sama niini. Pero ay nagkatingala mga kaigsuunan, gadilaab ang kasing-kasing aning mga tawana. Tungod sa ilang nabashan sa pulong sa Dios, kung giunsa sila sa pagbago sa Ginoo, ang paglaong ilang nabatnan, di sila kapugong mga kaigsuunan kay gasulti usab nila sa uban. Ug unta mauni ang atong eksperyensya. Kay ngano man sugo man sa Ginoo kanato, ginatawag natong the Great Commission. Tungod niini ingon sa ni Hesus, sa inyong pagpanglakaw, himuang nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og hinumdumi. Ingon ni Hesus, ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kabalo mo mga kaigsuunan kagabi nag-speak ko sa atong mga missionaries nga na-assign dito sa country sa Laos. Ug gi-remind ginako kanila mga kaigsuunan kaning saad sa Ginoo nga kung diining kumpanya makig-uban kaninyo hangtod sa katapusan kini. Gisultian nako sila. Kanira bang saad gisulti ni Hesus sa mga tao nga giingnan niya panglakaw kamo, katong mga nanglakaw, katong nagpanudlo sa mga tao, katong nagpamautismo sa mga tao. Sa ato pa kaniya saad sa Dios, gihatag niya sa mga tao nga kundi ni-respondis pagtawag sa Dios sa pagwali sa mga balita, sa nagkalahi nga mga kapasidad o mga pamaagi. Kaya man ko nag-ingon nga kitang tanan gyud, manglakaw ta dito sa mga kabukiran, sa mga kaislahan, sa laing nasod para lang mahimo tang missionary. Kay bisag asa mga kaigsuunan, mahimo man tang missionary. Manaingon si Sister White mga kaigsuunan. The perils of the last days are upon us.
And in our work, we are to warn the people of the danger they are in. Let not the solemn sins which prophecy has revealed be left untouched. If our people were half awake, if they realized the nearness of the events portrayed in the Revelation, a reformation will be wrought in our churches, and many more would believe the message. Ingon pa niya, we have no time to lose. Nahimo ko missionary mga kaigsuonan. 24 years ago, dugay-dugay na yun. But during the time, ang ako nagigilahuna, Ginoo, giluwas ko nimo, Ginoo, salamat sa grasya. Dili ko kabaloon saon ako ni, pero ang akong pagbati karon. Napuno, gigkos kadasi, gusto po na ako na i-share sa uban. Bisan pag ignorante kay ko, wapa ko ka-eskwela sa MBC mga kaigsuonan, wapa ko hinabawaan sa Biblia, pero ingon ako, muintragig ko sa missionary work. Nag-join ko mga kaigsoon, gani ko kabalo kung sa'y buhaton o kung sa'y buluhaton aning mag-missionary mga kaigsoon. Dito pa ko sa field nagtuon. Dito pa ko nakasabot mga kaigsuonan. Pero ang ako itong panahon, di mapugnan ang akong pagbati mga kaigsuonan. Kaya para sa ako, we have no time to lose. Wa ko kabalo kanus ang mahuman akong kinabuhi. Ang alang lang kanako mga kaigsuonan, ang gusto lang ako, magamit ko sa Ginoo. Samtang aduna pa ko'y kinabuhi. Ganahan po ko ano mga kaigsuonan nga quotation. Gikan kang Henry Martin nga nagingon, the Spirit of Christ is the spirit of missions. The nearer we get to Him, the more intensely missionary we become. As you can see, nga kung mas mapaduol pagita kang Jesus, the more ta nga mahimong missionary mga kaigsuonan. Manang usahay, adunay mga tao nga dili makasabot sa commitment sa mga tao nga gihatag ang kinabuhi ngadto sa missionary work. Because sometimes ang atong experience sa pagkasuod ngadto sa Ginoo nagkalaylay mga kaigsuonan. Pero nagatuo ko ani nga panultihon nga samtang nagapaduol nagapasuod ta nga atong gasuod nga nagasuod ta ngadto sa Ginoo. The more ta mga kaigsuon the more nga bation nato ang mission work mga kaigsuonan niining katapusan nga kapanahunan. Karong kagabihon, hinaot nga nadasig mo. O kung nadasig manggaling mo, aning i-share ninyo ni mga kaigsuunan nga broadcast nato. O mubalik na sab kita sunod gabi, aron nga madugangan pa ang atong kadasigon. O galing makita nimo ni, sa sunod pa nga adlaw mga kaigsuunan, balikon gyapon nimong tan-aw ang uban pa, nga mga sermons nato karong simanaha. O unta mga kaigsuunan, while we're waiting for Jesus, let us learn the art of waiting. Let's take this opportunity to grow with Jesus Christ as we continue to join in the mission work of God. O ginaot mga kaigsuonan, madasig kita sa kanunay. Magpaduol lang ta sa atong Dios. Madasig kita kanunay. Magampot na mga kaigsuonan. May gugmaon na mong Dios. Salamat sa imong mga pulong. Salamat amahan nga karong kagabihon nasugdan namo kani. Nga series sa pagpasabot nga kung diin kung kami man galing natandog samtang kami nagabasa sa imong mga pulong. Kung nasabtan man galing namo imong dako nga plano alang aning kalibutan og alang sa mong kinabuhi. Nasayod kami ang resulta niini madasig kami nga maapil sa imong buhat. Mahimo kami nga mga tawo nga napuno sa kadasig walay mga pagbagulbol na mugawa sa mubak, dili pagsuporta kanunay kay nasabta na mo amahan kung unsay mahimo sa maing balita sa kinabuhi sa usa ka makasasala. O ginaot nga tanan nga nagtan-aw karon ug sa uban pa nga magatan-aw niini later, panalangini sila amahan. Panalangini sa Bangop Channel samtang kami magapadayon sa among pag-broadcast sa paglaom, labi na ngadto sa mga dapit na dili maadtuan sa mga magbubuhat, apan ang media amahan, nahimo nilang kauban sa kanunay, sa pagsimba, sa pagtuon sa imong pulong, sa pagdasig ngadto kanila. Salamat kay ko nagpatalinghog sa mga pag-ampo. Saylo kami sa among masala, among gitugyan ng tanan sa ngalan ni Jesus. Amen.